can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Kinahanglan maabtan ko si Glenda sa iyong opisina. Oh, uy. Excuse me. Uy. Manasmag mo lang ka? Nagdali ko aron nga makaabot ko sa elevator. Pita. Nangita gyud kag bikil ha. Oh, dali ragon. Aritos gawas. Ako na say makiklaruhay nimo. Unsa? Imo gyud kong pugsunda nga magabaan. Usa gabaan? Oh. Di day makagaba ang pagsukol og senior citizen. Rudio, ha? Unsay senior citizen? Ha? Gitigwangan ka lang yun ako? Aw. Oo, sa pamunday ka. Oo, upo ko sa sinta, oy. Usa iyo kong tawag senior citizen. Ug kung wa ka magdali, ha? Pabilin din kay musakay na ko sa elevator. Ako nag-una nimo, pero imo kong gidasmagan. Imo gyud kong pasukulon og tiguang na. Sabay. Wa, gad. Wa. Nagkumidya, Romeo, eh. Sige. Una na lang kay maghuwat ko ni mo din, eh. Aw. Naaram din na. Sige. Bye. Bye sa imong tungol. Bida. Tuyoon ba ka ni Sigay, no? Nga magkaabot may itong batanon? Senior citizen ako na ko. Madahan? Nahibaw ko nga dili ko ato bangon sa akong labi. Mangita ako kinsay maka-assist na ko around kining maong accounting firm. Mo'y mudaon niya sa mong libro sa tukuran kong negosyo. Ay, paita. Napalgan ko na unta ang akong labi. Pero maglisod pa kong pasabot niya nga ako ang iyang labi nga si Primo. Nga ako nahigugmagin kayo niya. Kaslo na untami. O kaling lang, gibiragit ko sa kamatayon. Mauna ni ang giingon niya itong akong gipungutana. Kini ko nga department mo ay makatabang na ko. Ganihar mang misod ang batanon, pero hangtod ron. Huwag pagkin mo gawas. Bahala na. Musod ko. Oh. Di na lang kung upadayon. Si Glinda nang may gawas sa elevator. Ako na siyang watong din, Ana lang una ko sa kantin. Mag-snacks ko. Hi, Glenn. Oh. Ni amalagi ka? Ikay akong toyo. Asam day ka? Sa kantin ra. Pwedeng. Ato lang ito magsulti dito sa akong toyo. Personal? Dili. Okay. May mo ka mo kuyog na ako.
Ay, salamat. Daghan kayo salamat nga. Magkasulti kitag maayo diha sa kantin. Huwag na akong makita si Glenda. Pero, sagnang. Di ko lang siya pugson. May na magtuogid siya nga business ang akong tuyo sa pagdangot ng iyang accounting firm. Malipay na gudron ang tigawang inigkakita niyan ako nga mubiya na ining mang building. Oh, uy, tuwarang tigawang. Kauban niyo sa kantin si Glenda. Imay mo. Kinahanglan ako sunod oras. Maura na imong orderon? Order pa, Glenda, order pa. Ako rin mo bayan, order. Sige. Nag-diet ko. Salamat nga, nakita ko ikaw din, Glenda. Ano bidro ko naman ka din eh? Dili kaya akong toyo. Naibaw ka na nanawag na ko si Misty. Nananghid siya ako. O, isugot ka. Oh, hoy! Ano lingkod ka? Diagda ka? It's okay, Willie. Higala siya sa akong anak. Pero, wapata mo magkaon. Birthday ko na siyang BFF. Dili ka ako mauwawan sa maong okasyon. Nga nung mauwawan ka man? Oh, excuse me. May buhaton pa ko. Oh, lugaw agin mo eh. Pero, tanawa, tulad kami dool ka, may barog na lang hinoong si Glenda. Busog naman siya. Ang amo sa dog, di siya matindog. Gawas pa, busy siya siyang trabaho. Kaming duha ang nagkasabot. Pero may abot yung ka. So, bagayon ba lang niya na to? Nanghagit ka? Sige. Akong gidawat ang imahagit. Asam ta magsumagay. Asa? Barumbado ka makatao na. Di ko gustong gabaan. Pero gusto mo kay kang manghagit ako. Wes, ako din dawatan. Saman. Kadiyot ha? Ganong mitindog mo ka? Bayad ko sa mong gikaong Glenda, oy. Animal ginagawa na da. Animal yun da. Mapasubo magkakoy ini. Wara bagyog mo pahawa. Murag ako'y giatngan. Kinsa ba nga ining maumbatan mo na? Nagsigig lingi din hiyang tigaway. Ito, gitingali ka nga. Nakapaburo ka no. Garbo pa nga, gikasaw niya nga kung labi. Oh, Primo? Misty? Di alagi ka. Nangayo lang ko assistance sa akong pag-apply aron ang kumpanya ni mama ni mo mao'y muhandol sa accounting sa akong negosyo nga tukoron. Huwag ka masayop sa pagdool, Primo. O diyan sa man, nakita na mo si Mama? Wa pa. Pero dito na ko og may fill up na ko. Huwag mo makita si Mama? Wa. Dali. Atong atuon si Mama sa iyang office. Ayaw lang, Misty. Tingalig busy si mama ni mo. Don't worry. Besides, nangayo kong pabor ni mo, di ba? Og nalipay kayo ko kay wag ko di mo balibari. Dali na.
Asa mandad ani Misty matanon? Iyay. Iya maganinda doon sa opisina siyang inahan. Wala na. Pusay sa buhay ni. Hello, Ma. Oh, abi ba na kong mulahos ka sabay? Nag-practice mong good, mi, Ma. O kay doon naman din ang mong gipraktisan, maong midiritso na lang ko din eh. And I met Primo, Ma. Nagkita namin dito sa kantin, Misty. Oh, mao ba? Imo lang gid siyang gihago, Misty. No. Ayaw lang mahayo si Misty. Ako gid siyang gidag toyo din eh, Ma. Aron si Primo na ang mumatuod nga wa na ko siya pugsa. Aron mamahimo na akong escort sa debo party ni Girlie. Tinuod bitaw, Glenn. Sa dihang mihangyo si Misty na ko. Wala ko siya balibari. Mas maayo mo sab nga doon na siya kauban. Aron doon ay kauban sa iyang pagpauli. Dili man na problema. Kay mahibo ko man siya pakuha sa auto. Ma, misugot naman si Primo. Primo, sultira ko si Mama nga wa tagit ka pugsa aron mamahimo na akong escort. Tinuod bitaw, Glenn. Client sa ni si Primo sa imong accounting firm, Ma. Really? May gitukod kong tindahan sa mga housing materials. Og maoy akong toyo nga ang imong accounting firm maoy mugunit unya sa among libro. Hangtod na ang construction company. Okay. Mahimo ko kamong ma-invite? Kanos a Primo? Bisag karong gabi, dinner. Nagpaluto na ko sabay. Mahimo man nato ipakaon lang sa mga helper, Ma. Dili lang nato balibaran si Primo. Aron sa magkasuod kid maayo ba? Okay, Ma, ha? Invitation is accepted. Oy, malipayon man ang akong ulitaw. Yes, ma. Tungod kay kauban ko karon ang akong labi sa dinner. Misugot si Glenda. Actually, ma, si Misty ang misugot. Way nahimo si Glenda kay namugos pa ng anak. Dili di ay kay kamurang duha ang mga on sa gawas. Kauban di ay ang iyang anak. Wala kaso, ma. Di masan ako ikauban si Glenda kung wa ang iyang anak. Gamiton ko una si Misty, ma. Mintras tanto nga, magsigi pa kong pahinumdum ni Glenda sa among kagahapon. Bukid gid unta sa akong buot, ma, nga iapil ko si Misty sa akong tinguha sa iyong inahan. Pero wa ko ilaing paki. Aron maduol ko kanunay sa akong labi. Ug aron mapahinumduman ko siya sa matamis na mong kug... Ma, wa palagi ka mangandam. Sa? Sa date na to ni Primo, good? Iha, dili ka laing huna-hunaon nga kitang tulo ang mag-date. Nganong lain man, Ma. Mura kog stage mother, ana. Kun mauna, Ma. Okay ra nimo nga kamirang duha si Primo ang mag-dinner karong gabi eh? Nga kamirang duha ang mag-date? Okay ra nimo? I can't
remember when you were there. Musugot kaha si Glenda nga sila ra si Primo ug Misty ang manglakaw, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit kanato sa RMN Drama. The years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweet